Dolan sa 40 ka mga fish pan sa barangay Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang wa na makaani sukad sa hepos nga bahin sa 2019. Ang ilang nga mga patubo nga mga lato o gibuhi nga mga lambay, pansat o kinhason na nangamatay na lang. Si Luan Mirondina adunay live report. Bye! Yes, Bob, wala pa man gani magsugod ang pandemya apan nakasinati na og suliran sa panginabuhian ang mga nanagsalig sa harvest sa mga fish pond sa barangay Kalawisan. Gipakita ni Lolay ang pipila sa iyang mga gitanom mga lato nga nakakapyut sa mga bato ug nabuhi. Apan sagad sa iyang mga gitanom, pulos na nga matay. Gani natabla lang ang 22 ka mga bakat sa lato nga iyang gitanom. Magtanom mi karon, mabuhi lang na siya og usa nga tus 2 ka buwan. Inig katulo mangharvest ang tamena. Dili mi harvest kay mamatay naman. Nahilis ra sa lapok. Yan ay kani akong gingon mo naay lato nga nahibilin. Nagkapyot sa panas, maura na siya inabuhi. Matod ni Lolay, kapin sa tuig na usab siyang wa makabayad sa abangan sa duha ka mga fish pond nga iyang gimintain. Maayo na lang kay nakasabot ra usab ang tag-iya sa fish pond ug walang una siya sukta sa abang. Apan ang pang-adlaw-adlaw nga konsumo wala siya laing makuhaan. Wa pa ko pakanas mo anak, dugay raming nang matay, wa may makaon. Kay wa man jud income ang tangke. Ug naunta toy mga kanang kasag, makabaligya kag usa ka kilo, makakaon kag makapalit kag bugas pero wa jud. Himala ba murag natingay jud mingano pati ang mga kasag nga matay. Susama usab ang nasinati ni Konsehal Riel Tampos kinsa may fish pond usab sa barangay Kalawisan. Mga 2 years ko nag-invest og pansat ning puhunan ko kada year puhunan ko tag 40,000, 50,000 hurot patay tanan. Karong bag-o lang, misuway na usab siya og pamalit og 20 ka mga bakat sa lato ug gitanom apan ang iyang na-harvest na po lang ka plastic sa mga lato. Dili ka bawi. Dili ka bawi plastic. Makabawi lang may ani ko ana kun musud mig binak mga bakat ba kaing para sipmin para Manila pero kana para na siya kuan nga nang merkado rin ba. Dulan sa 40 ka mga fish pond dinhi sa barangay Kalawisan ang gikatahong nakasinati sa susamang suliran. Gani matod sa mga tag-iya sa fish pond dinhi, dili lang ang mga lato ang apektado tungod kay nangamatay na usab ang ilang mga binuhing kasag, lambay, kinhason ug mga pansat. Panghinaot sa mga nanag-iya ug nanagabang og fish pond sa dapit nga unta masusi sa BFAR 7 ang ilang kahimtang aron usab masayran ang posibleng hinungdan ug masolusyonan ang taud-taud na nilang problema. Misuwat na sila sa BFAR 7 ug gipaagi nila sa City Agriculture and Fisheries Office. Ang akong request dito para sa ilahang kuan, ilang examination sa kining fish pond, wala pa sila ka-schedule kay wala lagi tungod pod lagi sa COVID, igo ko na sila dito. Babisan pa man kung naka-lockdown karon ang BFAR 7 apan may skeletal force gihapon silang mamahimong mususi sa dapit aron mukuha sa kalidad sa tubig sa naasoy mga fish pond. Misado sab si RD Puketa nga ilang susihon ang dapit sa labing daling panahon. Bob? Dahil salamat Luan Mirondina sa imong live report.